Hello guys, good morning. So ipakita na ko ninyo guys ang akong mga bulak diri sa sulod sa balay mo ni ang akong mga fish lily nga namulak sa pagkakaron guys. Ayan, nakamulak man sila kayo guys, pero karon akong higayonan og trim pagkuan ko sila og mga dahon nga laya guys. Aron nindot og malipay sab sila nga gihatagan nako og pagtagad karon din taga guys. Karon ra pa ako nakahigayon guys kay tungod sa busy guys og laag-laag sab, so di mahigayonan og regular, pero sa karon ako gid silang gihatagan og time nga mahinloan guys. So tan-awan ninyo kanindot sa iyang mga bulak karon guys na atong makita-an. So mura ni ako ang bitaw guys kung kadahon nga ni ako mag-stay sa balay kay pagkatuod taon guys mulakaw na usang, so medyo busy ang life sa pagkakaroon guys. So maraming activity, pang apil-apilan guys o naapoy trabaho gamay, so mauni karon nga usahay di na ma-regular ang ako mga tanong. So guys, mas nindot guys no kung naatay mga tanong sa atong balay nga atong makita kay medyo nindot gid ang atong pananaw kay samara sa usa ka babay kuno guys kung no, kulang sa pag-atiman sa kaugaling mo, so dili na ang tan-awon og pareha pud sa atong balay nga medyo walay makita nato nga mga tanong-tanong dry kaayo ang atong pananaw, murag wala tayong life no, murag pumubo ra ang atong pananaw kung wala tayong mga makita na mga decorative o mga plant sa atong palibot. So guys, maoran din ang akong kalingawan kung wala ko'y lakaw. So karon before ko malakaw, so ako isa siyang hatagan ang time ang akong mga flowers kay tuwa pa ko yung mga flowers sa likod guys, nawa nahanglan pa siya og trim. So mauni karon akong giuna diring dapita kay medyo maumay dali makita na ako. So ang likod ako na lang po itong hatagan og panahon sa next day or unya hapon guys. So inaana gid guys no, ang atong kalingawan kung usa ka mahiligon sa pagtanom-tanom. Ako guys, bisag unsa ang akong itanom basta na alay ikatanong guys ug na itadoman. So mauni karon usahay mo reklamo na ang akong partner kay na daghan ako no sa boot. So inana guys mo na nga ako yung limpyuhan kay aron nindot sa iyang pananaw ang akong mga flowers. Bisan dili ni kay siya mohatag og daghang flowers guys apan makatabang sa atong mga mata nga medyo mahunag-hunag o mahayag ang atong pananaw kay ang green plants guys makatabang po ni siya guys no og tinaw sa atong pananaw. So ayan, mauni karon ako na po silang panglipyuhan og tanaw guys ning akong sa kabulak ako na pong kuan guys itong diri ang dapita kay ornamental plants ni guys medyo kinahanglan siya sa buog atiman. So mauni nga kasagaran ang akong mga tanong guys is mga pang interior. So ayan, naapo ko pang kawas lang gid guys itong mga roses to sa akong garden na ako'y mga roses dito guys. Ako lang yun siyang gituyo pagtanom dito kay aron makita na ko kung mamulak siya guys pagkadagan-daghan no sa iyang bulak kung akong malimpyuhan. So karon guys daghan kaya bulak karon ang akong pine roses. So gusto pa ko nga mo tanom og daghang bulak guys, pero ang time na ako lang kulang sa pagkakaroon, kulang ang akong time kay wala pa man ko ginoon nga nag-estira permi sa balay. So guys, mauni nga abisan ang atong kabisi basta ato lang hatagan og time ang atong mga tanom. So maareglar gyapon nato sila guys pagkanindot sa
atong pananaw kung kumpleto, no? Daghang limpyo ang atong palibot, daghang bulag, pagkapresko sa hangin diri ang kanis. Gabay ko nga na yung gipunit. So, maon karon ang akong ginabuhat, ako na po ng eri-arrange guys, aron mahanay kung nindot ang aon. Ito apay daghan ako flowers sa likod guys. So, dali ako na lang gipang dili mga sa tanawa ng akong bikon niya guys. So, nagkuha na siya guys mo, namulak, pambuk siya guys. So guys, maorani. Thank you for watching my video. God bless. So guys, mao ni karon ang akong gibuhat ning sa iyo sa kabuntagon. Thank you for watching. God bless.